grabing inita sa panahon, oy. At tama, diri na lang siguro kung magtambay-bay kay daghan sa tao diri ba. Ops! Sakay mo te? Adili ra magbaklay mo? Mayra pod oy kay mahal kay gasolina ni ang plityan perting mubuah. Ops! Kamo diha. Kamong duha sakay mo? Lintik na bata ni di man maningog bay time para god. Lawgawa, tarpulin ba na si kandidato bay di man ni tao. A few moments later. Katulog man day ko bay unsa may oras ra na? Lah, taod naman day ko nakatulog bay wa pa man japoy pasahero. Unsa may akong buhaton ane ha? Murag na ako'y nahuna-hunaan nga paksit ba? Unsa ka ha kung akong adtuon si Buswak mangayo ko niyag shot? Di ra ba to siya mahutdag shot bay? Lami ra ba to among gitira gahapon bay kay gikag Rusya? Lasang Ukraine? Tama, akong itong adtuon kay basig na patoy bilin ba? I'm a rider, provider, bring the heat. Bay tag-aararon si Boss Bay. I'm a rider, provider, bring the heat. Boss! Buswak! Boss! Buswak! Na, ibuto sa lita, bay. Yatis mo rin magway tao diri bay? Na, tay, Boss! Buswak! tay pa. Ano na may katawag sa ako, ah? Boss! Buswak! Kinsa karon ba? Tanaw na ako, be. Uy, boy banking? Nabot na ka diri, ah. Abi na ako way tao diri abos? Naraman ko sa sulod ko, nagtanaw ra kong salida ba? Hala, unsa day mo gitanaw nga salida diri abos? Naunsa, big boss ako, kahit nga tao. Tamanjiri ragod. Tang lawgawan ni mo, boss. Uy, mag-istorya tagtarumbi, bisag di tinuod. Naapa to imong ilimnon na tong gitira gahapon, boss? Ilimnon. Katong atong gitira gahapon. Katong gikag Rusya? Oh, kato ba? Kabus, uy, napingsan raman ko gahapon, bay? Napingsan na ay kagahapon, boy. So, ganahan gid ay kag kanang saktong nga tamaron. Ay, unsa pa? Boy banking yun no yuay. Sige, wait a minute. Magkuha sa ko. Kana mo akong ganahan ni Boss Bay kaway dagang storya. Lastar sa tangarebe. Kaya na, boy. Mo na ni ang ilimnon nga akong giingon sa imuha. Ati, unsa din ang daghang botilya, boss? Kani, boy? Mao man ay gisudlan sa ilimnon good. Ako na lang gitransfer og lain ning container para sosyal-sosyal ba. Ako sa naibutang diri aha kaya ato nasugdan atong tirada ba. Mao ni saktong tirada. Di ko na biyatok na lang taon, bi. Boss? Why ice dira, boss? Ice? Brand out mong good diri aboy pero busy ra kay ng ice oy. Hala! Wa ko nagdamguan ni boss. Majikiro sa daay ka? Unsa pa? So karon boy, kay na naman ni ice atong ilimnon. Shot na ta. Unsa pa? Sugdan na ako nagtagay, boss. Yun! Pagdali, boy! Pasay lasa! Lasang Ukraine! Yun! Imo gani, imo. Alright! Woo! Let's go! Woo! Sarap! Daraboy! Tagay! Huwag tamain mong ilimnon, boss. Oy! Unsa pa! Paksi kayo! Mao gini akong ganahan, boss.
Huwag tama, boss boy. A few moments later. Boss, uli sa ako, boss. Pero dili pa ko hubog, ha? Sige. What you gonna do? Wiggle, wiggle, wiggle. Di pa dyan ko hubog, bay. Lintik na iluhim nun, bay. Di man makahubog. Wiggle, wiggle, wiggle. Yeah. Lintik na bata to ilim nun, bay. Di man makahubog, bay. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.